naabot na mong gi-order yung Shopee mo ba? Wala ko order. Ano po, sabayan na natin ito. Wala ko order oy. Bisag piso wala yun. Ayo. Kakalulawin! Kaya nang kita. Nay, mong lola gang. Aman siya. Pwede ko makigistorya gang. Ayo. Maingod to, ma'am. Ito si Ma'am Marcela po. Oh no. Shh! Lingkod mo man. Sige po. Okay ko ba rin, ma'am? Ikaw isa? Naya ko mga ako. Lingkod. Kaning naabot na mong gi-order yung Shopee mo ba? Nani? Order. Ano po, kanina po baryanan natin kayo po. Wala ko order oy. Wala ko order oy. Nangatwirang ka pa. Bisag piso wala yun. Hindi ko bang ko kabalo mo text. Di gani ko mo kabalo mo order. Sinungaling ka! Wala eh. Dali na sila. Wadyo ko. Di gani ko kabalo mo text. Mutawag bitaw ko. Ikaw si Marcela po. Ako. Marcela Balmadres. Na di gani ko kabalo mo text. Di ko kabalo. Iguro mutawag ko sa kong anak. Yung may i-video day. Oh, hell no! Video day. Wala di ko nangutang. Bisag piso. Di ko nangutang man. Bisan diri gani sa tindahan. Di ko kabalo mo text ay. So bayo na nato dito, ma'am. Oh no. Tuyugan na to. Na. Ano man Dahil day. nung papumahan lang na mo, ma'am. Nalang may paperma si ma'am. Dili bin. Nagpamatuod ka nga. Anong... Di ko kabalo gani mo. O lagi, ma'am. Di gani ko kabalo mo basa. Sige lang po. Okay lang, ma'am. Kay dili ka na mo person. Kay ikuan lang po ka na mo. Iulit lang po na mo to dito sa... Oh, iuli gini yun kay. Pero i-check na to dito, ma'am. I-check na to dito. Dahil papermahan na lang may papermahan. Kuyugan na to, gang. Kuyugan na to sa... Sige po. Paol. Sige po. Kani ko kabalo mo sa ang ako tawag lang. Grabe ka na, baby, ma'am. Hindi ko kabasa. Oh no. Hindi ko ka. Isa kay kapinuwa nga. Kaya ma'am balik kay sunod sa yung baol karne. Sige ba, ma'am? Ato, nag-garden ko dito sa talong. Okay. Kumil mo na sa kinuha. Wala. Hindi ako mag-order dito. Wala pa. Ako ganun yung wala, doon na. Marap ko rin ka. Ay, kaya katin ka po eh.
Okay, so may to ma'am. Alam, yan nagpapalog ang sounds kay kusog di kayo sa iya. So may to balik sa imo ma'am. Naila jud ka na mo ma'am. Naila nakuyawan jud ka ma'am. Abi ni mo Shopee gud nga pabayron kag 10,000 pesos. Dako kayo gina. So birthday din mo karon ma'am. So before may magpaila-ila, before na mo sugdan na magpaila-ila sa midaan, okay? Kami din ang Everything Surprises from Pagadian City. Naday usa ka special nga tawo ma'am nga gustong mo greet sa imo ha ug happy birthday. Wow, sa pamaagi daw ngay nani, maskin daw layo siya, lakin sa kani. Maskin daw layo siya pero nakaya daw niya sa pamaagi daw nga mga gifts nga yang gihatag sa imo ha, mapapil niya yang love para sa imo ha. Lakin sa kani ma'am. Nanakahint ma'am? Wala. Masig nakulbaan ko ma'am. Masig paparyon ka na mo ani. Masig kasi nagpadalaan eh. Okay, sa dilim nga ito, dugayon na nasigyatag ma'am nga. Money bouquet. Palapit natin si ma'am. Yay! Alaki, saan mo sila? Galing mo na rin. Okay. So, dili lang kay ka na ma'am tungkol kay birthday ni mo. Napag-isigi padala nga mga pagkaon. Food package. Ako dito ko sa inyo ma'am nga. Chicken fillet, bihon, gisado. Si Ma'am Yehey! Okay, so kanimang sa tanang okasyon na gini siya. Nasa ipadala nga, red ribbon cake! Palakpakan natin si Ma'am! Yehey! Okay, Ma'am. Unsa man imong na-feel karon sa imong nadawat nga surprise? Wala dyan po, nagdahaw mga minyonani di ay. Dako kayo salamat o kinsa nagpadadaan kayo ako kaila. Salamat yun, dako yung salamat sa buhay na ako. Gulang na taon, hapit na kuhaon sa Ginoo. Salamat yun, salamat ninyo sa nagdala dire sa ako ang regalo nga birthday na ako. Okay. Thank you so much, Ma'am, no? So, asa naman to siya? Asa man? Ali, diri. Okay. Ali, diri loy. Init kayo, be? Okay, so kajut lang ni kainit mangud kay siya gon. So, ma'am, napag yun siya gipadala nga letter. O diri na to may bala no. Kisa gyud nagpadala ani, okay? Hello, love. Isa ni si love, ma'am. Wala ka kay love, ma'am. Kisa ni si love, ma'am. Hello. Wala ka kay lagi sa si love, ma'am. Love man nakabutang, di ba, be? No. Love, no. No. Isa ni siya, ma'am. Uyap. Basta na kay secret admirer, ma'am. Amot lang. Okay, so muna ni siya, ma'am. Happy birthday, mama. Wish na ko sa imo, ma'am. Sana maging healthy ka pa and more birthdays to come. Ma'am, I miss you na gyud kaayo. Sorry kung di kita sinasagot palagi pag tumatawag ka. Ayoko lang kasi na makausap ka kasi lalo lang kitang namimiss. Lalo akong nadidepress pagkausap ko kayo. Alam mo naman na lola's girl ako. Ito, bawi ako sa'yo. Baka naisip mo na di kita mahal. Mama, I really love you. Kahit di tayo nag-uusap palagi kang nasa puso't isip ko. I hope na prank kita. You're lovely, apo. Kinsa, ma'am? Sky. Si Sky. Okay, palakpakan natin si Ma'am Sky, no? Palakpakan natin si Ma'am. Okay. Okay, so Abigail. Na si Abigail? O, dali, Pi. Dito ka, Abigail. Makita po ganyan, Pi. Okay, Abigail. Napo siya message para sa imo, ah. Happy birthday din sa'yo, Abigail. Magpakabait ka lagi, okay?
Mahal na mahal ka ni ate. Alagaan mo ang lola natin ha. Mag-ingat kayo palagot. I love you all and I miss you so much. Your ate, Sky. Okay, palakpakan na to. Thank you. Okay ma'am, unsa man yung istorya sa nagpadala ni karon? Salamat. Sa iya po kay naglagta mo siya. Sky, salamat nga. Abi na ko di ko ni mo regaluhan. Salamat yun kayo. Salamat yun kay Sky. Sa imong regalo na ako. Mahal na mahal kita. Dugay na mawala nagkita ma'am. Mga 4 years. 4 years. 4 years Kasi po. doon man po video call. Kama siya kanadagot. 4 years pa wala nagkita ma'am. Oo. Pero sa personal, pero sa video call, sige ni. Dili po kay nag-eskwela mo ba siya? Okay. Dahil magtrabaho, may eskwela. Salamat, Sky. I love you. Kuan man ko na siya, ma'am. Kanang, doon pa ka bulan rin sa kuha. Dahil pagka 18 yung edad, ikuha siyang mama, gidala Canada. Okay, so si Abigail. Ikaw, Abigail. Ali, dere be. Sige be. Kung sa imong ikastorya sa imong lola sa birthday wish nimo, dayon sa nagpadala ni imong ate. Iso niya. Kuan, igagaw. Ay, ka. Pero pareha sila nga, gagmay pa rin ako sa ako nagatimay. Kasi birthday wish nimo para sa imong lola be. Birthday wish din ako sa paraan siya. Kanang dako pagkatugnigan. Thank you kay sa nagpadala ni birthday ma'am. Saan nagpadala po? Si Soltisyo. Si Be. Sky po, padala. Kay naglantaw siya. Sa nagpadala ni siya. Thank you kayo Sky din. Na-appreciate din na mo ta na support mo and oro tayo. Okay, isusunod. Ikaw, sige na, gamay lang, kajut lang. Birthday wish nimo para sa imong lola. Sige po. Dili mo sa babaw. Oh, tindog. Ayaw, naghihatag kay Makitan. Happy birthday kanila and Salamat. salamat sa tanong na pa sa happy birthday la. Ito nagpadala, kailan? Satisfy nimo. Sky. Thank you po datis kay nagpadala ka kay Lola kay di na mo ako no. Amin na ako tinutog at ang prank. Thank you kayo. Na-prank din po mo kapilya. Okay, so kisa pa, ay ikaw B, o sa birthday wish mo para sa imong lola. Happy birthday po ma. Balakpakan ko na to. Suod kay kasi mong mga apo, ma'am, no? Suod kay kasi mong, pila ka buki mong apo, ma'am, na dire? Wande ani. 5. 5. So, asa pa man, kulangan pag duha, asang duha? Asa man to si Kuan? Atong na birthday? Ang duha ang isa kay naminyo naman ko. Namin yun na. Si Kuan, gisingan na itong bata. Ay, kuha naman na siya. Nakagapuyo sa mua ba? Dali, Duha diri, sa gang! Birthday. Picture. Birthday message kang Lola. Ano may lain mo wish, ma'am? Natay cake, ato nga brand new cake. But before ana, nami kanta, nami harana para sa imuha, okay? Okay. Takpakan mo na si Lola. Yay! Mabuklan mo pakinggan mo ang aking pangiti. Nahanda akong magbago para lang sa iyo. Lahat ay aking gagawin. Huwag ka lang mawalay sa'kin. Puso't isip ko sana'y iyo rin ang kinig. At maramdaman mo sana pag-ibig sa iyo. Di sayangin mo pag-ibig na pinalay mo. At handa ko kong baguhin ang lahat sa akin. Mahal mo lang ako, yun lang ang tanging kong hiling. Aking pagmamahal sana nang di masalian. At ang nais ko lang Na ikaw lang ang siyang laman. Na isang tulad ko na umibig sa iyo. Sana'y dinggin mga panalangin at awitin ito. Aking pagmamahal sana nang di masalian. At ang nais ko lang na ikaw lang ang siyang laman.
iyo. Sana'y dinggin mo panalangin at awitin ito. Hindi mo alam kung natibok ng puso mo. Isang mabayay na pinagpapasaya. Sana'y malaman na pag-ibig na inalay ko sa'yo. At ikaw ang dahilan kaya ako ay nagbabago. May hingin sa mas makala tayo. Pangako ko sa'yo mahal, iharap ka sa taas. Nga pala sa mga kaibigan ko nga nagpapasaya sa aking pagpinapaluha mo. Aking pagmamahal, sana na may masuklian. Na ikaw lang ang siyang laman. Na isang tulad ko na umiibig sa iyo. Sana'y dinggin mo panalangin at awitin ito. Aking pagmamahal, sana na may masuklian. At ang nais ko lang na ikaw lang ang siyang laman. Ang isang tulad ko na umiibig sa iyo. Sana'y dinggin mo panalangin at awitin ito. Sana'y dinggin mo panalangin at awitin ito. Aking pagmamahal, at ang nais ko lang na ikaw lang ang siyang laman. Ang isang tulad ko na umiibig sa iyo. Sana'y dinggin mo panalangin at awitin ito. Sana'y dinggin mo panalangin at awitin ito. Salamat. Okay, ma'am, no? So, natay cake. Ato ang abriano cake. Tapos kantahan ka na mo happy birthday, ma'am. Okay? Okay, no? So, natay birthday cake. Ang nakabutang sa itong dedication is happy birthday, Mama and Abigail. Okay. So, ma'am, kung sa malimong birthday wish ay mga adlaw manatawhan karon po. Mag-wish ko nga tagaan pa ko kasog kinabuhi para makaalaga pagyapon sa mga apo. Magkita mi sa mga akong mga anak ko ako sa lagyo. Okay. Yay! Happy birthday! Happy, ma'am. Okay, ganda na sila na. Ma'am, likod na to, ma'am. Likod na sa Alright, so happy birthday sa imo, ma'am, no? Happy birthday po. Okay, ma'am, sa imuhang any last words po sa nagpadala ani karon sa manong way kasulti. Sa nagpadala po. Dako kayo magpasalamat ni Sky nga. Siya gid ma'am. Aw, Naglantaw siya po. salamat Sky nga. Ipadala day ko nimo og regalo. Dako kayo ko pasalamat sa imo nga. Gihuna-huna gyud nimo nga. Sa gaway pag-iatiman tika pinangga kamo ako mga apo mga ano. Salamat Sky nga tagaan kag maayong paglawas diha sa gawas nga pangarap ni mapangana na mapas sa mo
kamot yan nga pangarap nimo nga makakuha ka og imong kurso nga makatabang mo ka diha. Mora, salamat Jud, salamat. Okay, palakpakan po na to si ma'am. Yay! Okay, ma'am, no? So, grabe gid ay ang imong pagpangga sa imong mga apo, ma'am. Ma-feel po di ka, ma'am, kay napod ko'y lola man gud nga same sa imuha nga suod po guys sa mga apo. Nya usa pod ko nga kanang love yun pod kay nako akong lola ba. Side sa akong father nga side bitaw akong lola. Parehas gid sa imuha, ma'am, nga suod gid sa mga apo, ila na bitaw. Nya grabe, ma'am, as everything surprises sab, ma'am, nasa may birthday wish para sa imuha. So, ang birthday wish para sa imuha, ma'am, is more birthdays to come and we declare nga taas pang kinabuhi, no? Taas pang kinabuhi ang ihatag sa Dios sa imong sa imong life po. Dayon, ma'am, more birthdays to come dayon, mag-camping kanunay, no? Kunya mga apo dili magsigig pa labad og ulo kay lola. Okay, so ma'am, nya na-feel na ko nga ang inyong family is full of love yun, especially sa imuha. Nya na mo na pinakanindot nga ato ang pamilya is full of love, no? Maski unsa man nga mga pagsulay mo sa tong kinabuhi, ma'am, dili ta mo daw sa tong kaugalingon. Padayon lang gyapon ta kay sa unahan na naida ko kayo nga kadaugan nga giandam ang Dios, no? Kunya sa tanang pagsulay sa tong kinabuhi, ma'am, mo na mo paligon sa ato apod, mo punay muligon sa imuha nga malampasan nimo na naay kadaugan giandam ang Dios sa unahan. Kupot lang gito sa Dios, ma'am, kay siya ra gyud ang mamuhat sa tanan. Kung itugyan nato sa iya tanang problema nato sa tanan sa tong kinabuhi. O katara sa mama, happy birthday sa imuha. O thank you so much, ma'am, sa pagdawat sa amuha diri karon. Thank you kaayo nga na-prank jud ka ng ma'am, no. Salamat jud kayo, ma'am, sa pagdawat po. Tapos thank you so much, ma'am, Princess Sky all the way from Canada. Okay, thank you so much, ma'am, for choosing and trusting everything surprises po. Okay, ma'am, pwede ba babay tapos flying kiss po? Babay tapos flying kiss. Babay po. Bye-bye. Kamusta kids? Bye-bye, tapos flying kiss. Ako'y nangawa naman noon. Bye-bye mo. Bye-bye. Okay, thank you so much, ma'am.